Di ba napadali magprito mga pasok-pasok na natang simod. Init. Hi guys! Matungkod to yung tanan. Ako na po ni si Reverse. Kung bago pa ka sa channel, palihog kong subscribe. Huwag na kalimot. Ang sa i-click pa ng bagtingan. Kaya arong sunod na ang video, makakita agapon mo. Naha, nga magnog amo. Iya patire, guwapa magugda tire. Agapon na kung saya na. Marami ko nag-amo, day. Marami kong kila dyan, day na. Huwag mo ko kilay. Ya manggod. Nawa. Oh, ito. Namingaw mo ilaris, bye. Tatay ito, ha. Gusto na po silang lungga, kay... Uy, tapos sila manang hilin. Tapos manang hilin sa Cortez, tapos naging simana, tapos si Bewley po ni Apas po. Karon. Unda si Promi, nilakaw po, tapos nagbilaran. Kaya naman siya gato, isang giasikaso. Sa isang, kuhan, babidio, unda. Ang ahapong nisugos Promi, ang suguog pa schedule sa EEG. Parang matanaw ning sa isuda ng naan makanik ko anay, bakukang nay. Anda, na sana naguna-una nagpanit. Pang sagi. Ang gihong may snack kaya ang mga saging nga. Lata naman. Di palit ni Promi nga lata naman, ang bunag pud na. Bunog masagi nga di aitin. Na, mo di wa pa kuan. Mo ning saging ang gipalit ni Promi, nga lata na gazud. Sa amang pertuhon, nami ng saging pinirito. Mangay mo ko diya, tatire. Ha? Mangay ko diya. Mangay ka? Shout out sabi, sa taga Cebu. Yes eh. Shout out kang Aliana. Kaya ganahan ko na sa ni Muday. Kaya gwapa ko mukha. Nga na na Kasukal ni ko. Ito nga na. Nga na ba? Ang sarap ba nito? Bali-bali man. Anda. Nga na. Mas mga maprito. Anang na, bali na hinaun. Yung laman yung pinaypada na eh. Nilagi Nga nga na nila. laman. Wala may mga po niya, hihiwaan na siya maglati ka. Pag hihiwaan siya, latikan ba? Nga na, maglatik, kuhaan na may po niya, ilunod Nga nga, bis naglati, kiramis naman. Siguro, hindi ka doon hanong kamay. Kaya hinog-hinogan naging may saging ron. Nza, madaat ang pinagdinin mo, pero tuhon kay malata man. Ang lamang pero tuhon, pahimos lang po ba? O, naman nagtilan, di magkatoy. Aw, hapit sa margang kamot, day. Ba? Hapit ko na hiwa. Ayaw. Ayaw! Dugo na. It's a prank! Mun sama ka na kasama ko. Umilap. Kay? Masama at pagtimong ka mo. Hindi. Unay dugo. Kapukan. Butan ka ka ba? Kuya Won. Ba't sa kabutan ni sa Aliana dyan? Grabe, bili butod ko. Nari sa mga kanyang lahat, kabutan mo ka? Mama Ali. Nay! Ito na mo. Mukha kong saging at pinirito, Nay. Pero ito naman ang hilaw. Paano kayo makabitik? Ako lang pinirito. Naalagi, nabanggun mo dahil ni. Nabunag mo din ni Mura Manipig, gipang kulata. Buutan ko tatiri, di. Butan. Mura ni gipang kulata ng mga saging nga kaya na padat-padat man. Ayaw tatiri. Na! Abri mo na, padat-padat mo mag-unod. Mura man gipang sumbag ni. Mura ito gipang sumbag ni mga saging nga. Padat-padat. Buutan ko tatiri, di. Butan. Ha? Butan. Buutan? Hindi siya makanang iliwat. Ang mama. Imo mo makakasigon to mangusi. Ha? Kasig mangusi. Naman sila mangusi. Ako naman. Nay, mangusi ko na kong mama, Nay. Mangusi sa una. Si ate Kuan, ate Rubilin, kang nasibu, kang bagong nag-vlog karon. Kung azad, tungat ka siguro nito sa una. Sa mga bata pa mi. Mangusi na ako. Tatiri. Kay, di may palakwan. Nigod to na. Kumanang palit to yan nga ano may. Nza. Kasi siya mo to'y daga doon sa bahay kami, mga bata palagi may sa mga laagan. Sa mga silingan po, maninggit na. Ang mga yagaw, sila Mariani. Flor, may nga na, tama. At ito na takit na, nahanglin, agmani. Diyan itong
ang arti ka benar unsa di may makalakaw. Kay higa. Kay daw ni unsa ada mo nagbunaw. Ato may konsisyon gud sa una. Pero pagkat na ni Manila. Kuan na, kalaglaag na ni. Dito na mis kalsangan sig suru-suru ha. Uli na ko na mo balik jag kuan, saging. Saging pinaypay. Saging pinaypay! Saging pinaypay! Palit na mo! Practice ko kayo sa... Kuan day, basta di ko nga, negosante ko rin saging. Saan mo rin lagubo? Ina! Saan mo rin lagubo? Iring to kasi rin. Ganyan sa manang iring. Ha? Ganyan sa manang iring lagubo man. Waling luksura. Aw, Iring to yung lukso? hewa-hewa ka na nagkatulo. Nga, pero tohon ka. Nga, wala ba ilahin ng nangalata na eh? Wala na, kaya pala rin. May ano po nga ni saging nga pinirito. Kanang ba na kayo, kuan day latikan. Pero, kuan naman po, kanang mo nakapdas po tanang, baka mag-usa-usa. Panda buang. Ano yung mong gawas panda? Ato, awas panda. May mga rabayan na tigbantay natin, o tapos ibabaw, upload. Hindi ko pangusin, hindi ko masama. Ato, day! At si pangsi day, si makapangsi day, sa mga problema day. Kahit ang kamot kay nasamad mas lamsang katiri. Ano sa man? Ako na po yung naglabot. Puro laga sa kabandiha. Ang tugno mo danihan sa. Isa man yung maramang nabuktot. Sige nga, lainan man. Parang unano. Na, pag unano. Nabuon. Masud bukto. Nabuktot. Sabi masag nga nabuktot man. Ping, wala kayo nagnaog. Dugay naman ka. Nga naman ang iring day, yung man nag-away. Yung magpanaogon. Ano naman, parang huwag kay... Kung ano si Zah, nanguwag ng iringa. Buras na pod. Gamang iring, buras na pod. Sige lang magkaburos, pero kami may buros-buros. Pero sali nang iringay. Ang lundanog. Juan, daghan-daghan na paglunod. Arong madali. Hindi mo lang pagmamanan. Di mo na to. Parang may... Yan ala, di ganun. O, bapuwa-puwa na nakaunon. Ay, sanay. Kaman. Maluto na rin sa akin na yun. Malami isa sa pagkaluto. Ang ipasuro niyo mo, ang patindan niyo mo. Tinda ka. Patinda gabi. Tinda ka, ilaan kanina. Ano? Pagtawag. Insa? Suso? Aw. Huwag man nagamit sa gasol kaya ano kayo mahurot. Tipid lagi. Ano po, nagsaging datire? Ha? Ano po, nagsaging? O manay, doon ka man maluto. Huwag ka puwa, asok ato. Ha? Makakot bang ba't na yung oxygen? Sigagad. Alam mo yung lugar sa puwa ni nga ni? Tingnan ko ano. Uy, ang pagkura naman yung unay. Ha? Alang ito yung maling yung kadyo. Ganito sa. Kalimutan man. Ganito sa. Na. Ito na. Baliha kayo na po na. Balihan mo na. Ah. Oo, ganyan. Uy! Balihan lagi. Ah, balihan. Nawa lagi, napagod na. Balihan. Prito lagi, bantatan lagi. Di kayo magsilihi. Yung parang mystery. Oo, sige. Okay? Nakuha na ba? Nakuha na puwa na eh. Ano ba na ha? Akala puwa na rin. Ang dali ah. Nakaluto na ko sa kahaon. Woohoo! Dara day, luto na day. Hanap pang bulurag lain. Anong madaghan? Naluto na gadzid. Yeah. Dua ka plato. Di ba na padali magparito mga pasok-pasok na natang simod. Init. Mukha na ko guna-una. Lemon.
Enggak. Matapos mo to karon ini man nagtimo kay ma-upload ko. Magkano na sa sabunanan? Magkano sa sabunanan? Hi guys! Diyan agad ko sumuto sa ang opisina. Ang uploadanan ng tao na. Dara ko sa treehouse, waran dyan kumusaka. Kaya mahal ko mahagbeng. Matayan sa kong dali. Anja, miyo lagi ko kurang adlaw, kurang sa. Was island na mag-uban kay kaawanan. Anja mag-uwan na ma. Basig duha na may mga ligid sa bakilid. Mga kuralaman. Anja, nagdako ko speaker. Nanghuwa man pa ko speaker ni Promi. Kay, wamanda si Za. Tawa mas tagbilaran. Magpatugtog pug kudari kay arong dila ay lagi na sounds ba. Nagdakog baon. Kay arong lagi mabuntas. Pwede mo kirig. Nagdakog baon nga preto nga saging kay arong katasan ko dugay ma-upload magtimo-timo kudari. Mao sa laman di babuntas lagi. Dan sa nakadan kay wa pa mo ko katasip kay bago pa ko nagkaan sa bahay. Anja og katasan ako ang hatong huton. Salamat sa jang suporta na anja. Mangangat lang po ko nga suporta gihapon no padadyon. Anja ra kang tabang na gid pwede na. Kay nakoy matigom-tigom mamisog ginagmay pud para sa mga maintenance ug bayad sa check up anja makarabang pag kunila nanay og tatay. Pait og bagas nga na suwa. Arang salamata gajud kaadyo ninyo guys kay wa pa mo na di mo ko maka ingane po di mo ko makasulupot sa YouTube ug wa pa mo. Mo nang salamat ko ninyo. Sa programa pud. Kasi programa magazine nag-una daning vlog-vlog marong kuan. Nadamay ra pud mi. Anja, mo to kay mag-upload sa Puggo. Salamat kaadyo ninyong tanan. Sabay puas nga pagsuporta. I love you ninyong tanan. Bye-bye. Kagita na pataog maugasa ko na matunong.